Guys, naman tayo ganina sa dry cave dito, katong Obong, katong Byahe cave dito. So dry cave to siya guys, di ta mabasa dito, pwede ta madala ito gadgets. So alin na po tayo sa wet cave na diri sa Pika side guys. So tubang ka sa dagat na sa right side. So guys, wala na ang Obong Cave guys, ang wet cave sa Obong, HINOBA-AN guys. So damo tao ron, hindi ta malapit sa ila. Social distancing guys, para safety good rin, face mask ha, face shield, then social distancing guys. Dito pa doon nila guys. Wala kayo mabanggaan? Wala. Wala. Guys, Liko. Liko. going ka Juan guys, cave. Going ka sa wet cave. Guys, Dana Melodia guys. Yan, photographer si Jen Humawan. Lugar dire guys. Kami sa Negros Occidental. Kung mo dire guys, kinahanglan mo og valid ID, kinahanglan mo og S-Pass, kinahanglan mo og Kwarta. Stay Safe PH nga app. Available na siya sa App Store o dili App Store. So sa man dire nga area. Wala lang kabalong sa ning area, basta kay cave di siya sa tubig guys. Okay. Discover ninyo na, discover. Byahe ni Juan. Yes, thank you guys.
na itong mga rooms diri mo na siya 1.5. 1.5 sa ngalan anak nga kuan Small ni pahan. small ni pahat nga rate Atong sa piyak sir, ang dako. Amo na siyang 2,000. kato siya 2,000. Oo. Dayon may 2 story ta dito. Naroy nakabok dito ka check. Dito tro. 2 story. Mo to siya 2.5. Yes sir. Ayan pa dito kalantaw di sa sulod. Yes sir. Naroon na siya kuryente. Battery lang sir. Battery. Wala din mo ikuan diri. Wala pa sir. So pila ka tao diri? 4 to 5. 4 to 5. Walang limit. Basta maigo lang or mag extra head sila. Wala sir, walang limit sir. Basta masulod lang. Oo, basta So masulod ang lang ka. masulod ang 10 ka tao diri. Pwede gid. Pwede man Pwede magtindog na lang sir para So na fun. dako. So ang inyong check-in time. Depende lang sir kung kung mag-out ka mo anytime. Anytime ra. Yes sir. So nice. Nice kayo diri. So ang mga cottage ninyo, pilay bayad? Ang dito sir, Kana? dako, wala siyang 250. Kato 250. Oo sir, dira. Tapos ang gamay-gamay mo ng 150. Okay, katong gagmay. Mm-mm. So ang atong entrance diri, Is 100 for tourist. 100. Kung Full package na sir, makagamit na kamo life vest, maka-caving na kamo gamit ang helmet and snorkel. Snorkeling na kamo. Loaded na sa 100. Yes sir. So dili ka mo gamit sa mga kuan, Sir? equipment. Kung dapat good. 100 For, din na siya. For tourist na sir. Okay guys, so natin mga activity diri katong sa cave. Cave. Unsa gani ang mga cave diri, ma'am? Di sir, muna siyang dry cave, sa piyaka mo ng wet cave. Okay, so dito guys ang Wet wet. cave. So mabasa mo dito diri, dry lang ni siya diri. Malakat lang din siya. Okay. Thank you kay ma'am. Okay sir. Okay. Unsa ikatos ka-istorya nato diri sa Obong Cave? Okay kayo? Okay kayo, amazing. Amazing. Kada kayong mga Experience hello. Ang mga Bilyamors, Bilamor Airbase. tamang yun. Lamang. Pan kayo, exciting kayo. Doon, bilang entrance diri gani. Entrance na to 100, free na ta gamit sa atong helmet, sa atong life vest, sa atong full mask nga goggles. Pwede na ta ka-enjoy sa view. Sige. Obong Cave, atong bilya kasi to bilya. Dili ka to. Bilyamors. Bilyamor di ay ka to Bilyamor. Narito yung hideout. And then muna siya. Well, located na siya sa HINOBA-AN, Negros Occidental. And Guys, salamat ta sa atong migo guys. Ato isirado ni atong vlog diri sa Obong with the guide si Oreo. Mari mo dire. Pangitan niyo ni si Oreo kay the best kani siya nga guide. tour guide. Muna siya. Don't forget to like and subscribe. Dahil ni Juan, Dana Melodia. Okay, guys, don't forget to like and subscribe. So guys, subscribe guys. Dana Melodia. So, pangitaon na ni mo si Kuya. So, Oreo. Sige, Oreo. Nana siya diri ka duty. Cookies. Unsa mo rasa mo open diri? Unsa mo rasa mo open? What time open? 24 hours ni sila, morning 7-Eleven diri. Mari mo diri anytime. Dapat magpa-book mga overnight. Obong Paradise nga Facebook page, dito lang mo chat nila guys.